what's up? It's your boy, Aritoy. Yeah. And for today's video guys is ang natin nakuha no nga sapatos no na medyo okay pas kung pananaw. Para guys ay Wow. ugaw lang ito guys. Ikan ko siya dito sa mga basura ba. Puti. Akong itanaw na sa likod, medyo maayo pa man. Hindi pa guys sa hilis. Basa lang na siya guys kay kauwan mamudrigikan no. Kasi mga kauban guys, mga karsunis pero piki naman sa kung pananaw na po siya kauban ng mga sapatos pero hilis na gito ang iyang mga lapalapa ng kanira gito ako nakita na bro napay potensyal and sulayan ako ni siya og laba guys. Halika na ko nun yung hapon dili lang sana ako ni iputan kay bulit pa man ko mga kalat. Ako gini karon likod downstairs guys. Sige na kasi kita buwan no. Bye guys. Yo, what's up? Na ako diri sa among balay no. Sa among apartment tapos sapatos nga akong nakuha na punit. Kuan siyang pagalaban guys. So, kuha sa nako ang liston. Lapa ako kayo guys. Size niya kay size 10 kung sa babae size 12 no. Pero yung size guys di kayo makita pero size 10 na siya. Pero kung na siyang giwaswasan guys pero kung na siyang imumol. Gamit na ako sabon guys is dishwashing. Sulayan ako ng dishwashing. Pero mapalit pa ko kuan guys. Kining bleach. Kaya man ko i-bleach. Kaya pa rin i-bleach kaya para matanggal niyo. Sulayan pa na ako. Pero ako siyang ibabad sa mainit nga tubig. Kung mabutangan ng sabon. Ako karon sa kong banyo guys no. Sinsya na akong saba ha. Kung na sa ilog-log guys. Bumula na ako siya. Ito na, hindi masulod. Kamay ko na itong kumanda. Palit na siguro yung balde ani. Lakaw ang siguro na. So, kuasa giumol no. Giumol sa ako sa mga mainit-init nga tubig ug pasaylo agas kung dagway guys ha yung mga ano dito na unsa nang tanong ng cellphone ay hinawayo naman kayo. Kasi guys, pilitan na tumon niya no, palit sa bleach tapos kusa na ihumol. Bye-bye. Yo, what's up? After mahumol mga pinaka-oras guys, mura na yung color yung tubig ko. Karon sana ko yung bleach palit ko tapos ako na siyang brasan ng sugod no? Okay, alright. Tignan na siya tama dali guys yun. Pero okay pa kunara okay pa na siya. Usap diyan sa Pilipinas guys mahalin pa siguro na yung mga 150 dahil kaya tanggal lang ng yung mansa guys
Hindi ko expert sa ako na siya pagtanggal. So, kuhaan lang siya laban. Isiyangan mo ko. Sinday na pa ko yung matagaan na nino. Sa patusa. Puhon-puhon, uta kabalo. Diwason sa akong laba guys. Isa guys, may mga akong brush. Ang isa ako ang brush eh. Ako na siya masugdo ng brush. Kanina po. So, niya na po guys, no? Kung saan nang palungon tapos pakita na ako sa inyo niya kung iningmanan ako sa gilang pauganan ako. Yeah. Yo, what's up? Pumanan na ako og laba guys, no? Kung ako na po ipatulo. Isabay na po na ako kung sapatos ng pantrabaho guys, ng laba. Kasi guys, wow. Huwag kayo matanggal ang mga hugaw guys. Kaya naman kita kabalong labagod. Kung ibrasan-brasan lang siya. Pero nakuha ko si gamay oh. Hindi siya pareha itong pamalabi. No? Kaya mga liston guys oh. Hindi alay. Hindi medyo kayo siya yung nakalimpyo no. Pero okay na. No, okay na siya. Karoon ato na siya iutang sa dryer o ako ipag-uga. What? Bro, what are you talking about, man? Akong ipa-uga. Yeah! Kasi guys, oh. Agdan agad ang dagway guys, oh. Na. Working sapatos guys. Uy, umog pa. Hindi pa siyang ibalik. Kasi ibalik guys no, kay umog pa man. Kasi ibalik sa dryer no. Nani kung magpauga o sapatos guys gamit ang dryer. Ingong ihugot mga ipaingon ani guys. Tapos yung ipasaling heater no. Kabaw. Sa ibalik umog pa man. Ana guys, so dili sa mag kurang pagkulampag guys sa sulod no. Gamit og dryer guys kaya piki man adlaw rigod niya ang panahon diri kuminti magbugnaw so dili mauga ato ang sapatos no kung adlaw ato sa ligan mo na gamit ta atong dryer. Yeah. Yo, what's up? No, muna na akong laba ang sapatos guys tapos karon pa na ko siya mabalik og vlog eh. Gabiin naman gud to tapos ako lang gipabiyaan dito sa dryer kay dugay mo sinauga gud. Then ang yang resulta guys is tara. Wow. Muna ni ang resulta guys. Diba? Medyo okay na pud biya. Di lang ako makuha dili mga mancha. Pero okay na. Yung puti-puti na siya, danag na siya, hindi na siya para sa itong una. So, okay na ba? Aside pa aning sapatos guys. Aside pa aning sapatos nga ito nakuha guys. Napagwilaing na nakuha na nga mga item. Karos minahuna no? Kanay, kauban siya. Napunit na ko ning kalo sa dalan. Sayang lang guys, wala ko yung mga video no. Kani nga kalo guys, sumana na ko ni siya gilaban no. Ako na siya gilaban. Kani siya nasa Scooby-Doo. Punit na ko ni siya sa dalom sa mga bulak. Kani siya guys, extension wire. Dito na ko na nakuha sa likod sa dumpster. Butang sa dito. Giusa siya dito. Butang sa likod sa dumpster. Mga speaker. Wala ako kabalo kung magana pa ba to. Wala na ko ikuha na mouse, keyboard, o headset. Wala na ko ikuha guys. Kaya wala ko kabalo kung magana pa ba to. But
kaning extension wire kung isulayan diri sa apartment gana pa siya. So baka kato magana pa to, wala na akong ikuha, no? Kay tanaw mong guna ko guys, daan na siya, tapos wala po sa kung una itong panahon na, kay siyempre bago pa manggug ko maning trabaho guys, wala ko idea, ang nasa kong na extension wire o magamit na ko dito sa apartment. So munang kanilang sa akong ikuha. Tapos kani guys, pasol pamingwit, duha ka buok gihatag na sa kuha supervisor namo, tagaan ko niya, taas may po na isa mubo lang, bisag dili ko kabalo mamingwit guys, no? Buwang ako lang pong gidawat kay gihatag man, lain po katong balibaran, wala ko kabalo guys kung unsaon na siya, kung mugana pa ba ni siya o good condition pa ba ni siya, wala ko kabalo, pero ako lang gikuha kay basin daig magamit na ako na siya puhon. Ayun guys, akong kauban nagkuha ko an printer, and kanina printer kay mugana pa siya guys, nasulayan na po na ako, okay pa siya, maayo pa siya, no? O diri lang guro na ako tapos na nga akong video guys, no? Hinakotong tangan nyo po lang niya kung supportahan, bisag taon na taon wala ka vlog guys, karon pa dyan ko kabalik, sorry kaayo, no? Medyo na busy lang ko itong mga mayaging mga bulan, and yeah, karon nga vlog mag tuloy-tuloy na ni. Diri ta dapita guys, plaster na to ning kamera para maklaro ko ninyo. Okay. Since na kayo guys, no, nga karon pa ko kabalik og vlog kay medyo na busy maguguto ng may aging panahon. Hinautong ta nga makabalik na ta og vlog karon, magtungagan pa nga to mga content. Sakit sinagol na itong content guys. Nato guys nga inyo pa kong pagasuportahan, salamat gihapon sa inyo makanunayong suporta sa kuha. Diri lang ako tapos nga vlog guys. Please do like, share, comment and subscribe guys. Aritoy TV. This is your boy Aritoy. Yeah, signing off. Pag-amping mo tanan diha guys, kung mag-amping sa diri, God bless ka natong tanan. Magkita-kita na punta sa sunod na kong vlog guys, no? Bye-bye!